Data ginibisi, isang asa ka ha. Ayaw ginagibuwag ni mo. Eh, basig na ani mo ang daku kayong swerte. Ano? Kunya, kabaw ka sa imong buhaton ana. Unoy, Be, unsa man kuno be? kining tumoy, ihigot sa kanding, kumuduol. Kung naay taw, mutago ko, ug ang kanding. Unya, imong paningwaon nga ang kanding maguroy dinhi sa amo. Ha? Unoy, Hey! Basta timan nito akong gisulti nimo ha. Basta ikay magkadakop sa kanding, makadawat ka og kwarta nga lilibot daghan ayo. Ang kwarto si Tupi. Nala, sige, lakaw na. yay, muli na ko! Basta husto na to imong gibuhat ha. Nga dili gyud ka mapakita nila Sir Marlon ug ni Matoy ha. Likay gud nila ha. Kay gyud. Gusto ko mas tatay, kung mutago ko. Dili ing na imong tatay nga dili ka magpaduol nila Sir Marlon ug ni Matoy. Kay naa sila'y sakit nga turok butoy. Nataktan ka. Kuyo na. Kuya ayo na. Ha? Oo na. Nala, sige. Lakaw na ka ha. Kunya, ato ka agad doon sa may sapa ha. Kunya, dili ka magkapit-hapit ha. Diretso lang ka uli sa inyo ha. Ha? Sige. Ay. Eh. Kanya, tarungan nagkunit ang PC, ihigot sa imong hawak para di na mawagtang ha. Unoy, Sige ikaw. Very good, si Tupi. Ay, sir. Ito di ka ba itong tumas ko? Oh. Kini bang usa ka anak ni Renzo? Sana ka nang nalaghili no? Sa may trabaho na? Kuan sir, murag nagtabang-tabang na sa factory furniture ni Lorna. Ade. Tabang naglimpyo og uway sir, kana buhatonon bag mga lingkuranan ba pero mao lagi. Tambahin taong kay sweldo. Aba. Kuha pang babayaran na. Sa imong tanaw to may uyab na ka na? Ay. Sa akong paminaw sir, marag wapan na uyab sir pero abi na kong kanding atong giyari sir. Babae. Babae na may pangita. Duha na ta sir. Ako si Laklak, imo si Hilin. Bila kong duha na tang nagkatrip ni Hilin. Ay, si katawa na. Naong biyan mo burag tao. Susiya dito ha. Klaruha, ug doon na ba na siya uyab, uwa ba? Eh, sa gani, tagan ako sa trabaho. Mas dako ang sweldo nga akong ihatag kaysa nang iyang gitrabahoan karon. Isure, gyud kung doon na ba'y nag-una na ko, uwa pa ba? Tagat, Away problema na sir. siguro abi. Klaro ha? Problema na sir, lagi. Ako na sukit-sukiton sir. Salig lang ko na kugod, ako'y bahala mo, tabangan di ka. Eh, ito lang ko ba itong tumas? Matoy, the name you can trust. Ay, kabalaka na, sir. Gigot na! Gitsog sa kayo, gigot na! Ano yung daot mo, do you can trust? Duyan na natin to! Ya, aliwan ako, sir. Oh. Ang tigaan na, sir. Ako'y bahala. Bro ha! Katawag yung mga mo ha! Diyan mo di ka dinhi. Uy, uy! Ngano ka sunod ako, ha? Di yung kagikan. Saan ako pagsunod mo? Imo mo ko gibiyaan. Dito ko silang pining. Huwag ka maapas ako. Unsay pining, unsay pining? Ikaw ba? Tay, tay, tay. Diin ka paingon. Dito ko ang gisa taga ito eh. Gituyo ni mo nga ito kaagi. Kada ka ba mga tao dito sa basketballan? Ha? Katay si Noim. Giinabi ka na ko, ha? Na ayaw ka adto dito. Kada ka bugal-bugalon dito. Tagka kay magpahimos kay kayunan. Wala mo gud sila nagbinuang nako.
Wasad sila nagbugal-bugal. Ang ako lang tay, kiningon sila, daga nagsulti, na ako'y pinakagwapa sa bigwak. Unya! Mundosan ka! Oh, wala kita sa kunaw. Sulti sila tinuod tayo eh. Layo na sa di mo tayo eh, dili man sa kakadawat kung nga ni akong naw. Ikaw ang mahana ko, angay magayon tayo ka manipay, kay guwapa kay gustanan. Huwag na sulti. Oh, sukol dito sila sa tinuod. Usapan! Usap galing ka nga ato dito, upawan tagi ka! Totoy, sa doy nga nang masuko man ka na na mangulitaw na ko. Nagwapa man dyan kay imong anak. Awa ko do. Muro mo sa nang martial law imo. Martial law! Unya! Musugot lang ka ng mga tao nga mga way jewels! Mga way nahot! Mga pobre kay mga naong! Ah, unsa una ko pagsugot, no, may nangulitaw na ko tay. Unsa nila pag-apa sa imong standard high man jud kistanan. Ayuha yun magpili ha! Kay ingon arong panahon nga pertilisura! Ginanan at di ko na may mungutok! Pili ang ginang dato! Ay nang way mga nahot! Kasabot ka! Nakadungo ka! Uy! Ay, usap mo ni Bugan ha! Pamati! Napaligay kisulti dito eh. Pamati! Unsa. Dato ang imong pilion. Kay dili ko gusto nga magkawatak-watak ang imong kaugmaon. Hinumdumi baya ang atong pagkabutang nga perting paita. Sa umsa na ko pagpili diri tayo eh, no, masip kapilian diri. Huwag mapuhon. Ikaw na lang usa ang magyabag-yabag papangitas kanting. Eh, na mo magkuhin sa floor. Sige lang mo lalis. Sige. Mo na kung gusto tay. Kay si nanay na mo og si floor, mao'y magkuyog. Kay si Helen, mubalik na pagtambong siyang trabaho. Sugot kay kuha na tay. Kana pa. Ako ra maginusara. Tay, hay may labing maayog. Kuyog lang sa andoy nilang nanay og ni Flor. Karon bagay ko kuha niya nga dili sila magkuyog si floor kay magsiglalis. Pakuyugon na nun mo nga di man na makaduol. Ay da problema ba na namas nanay good. Bisan pa. Kaya kini di man gini papire. Sige man kung sa yang igsoon. Bisan pag nas nanay nimo. Ikaw madama ka nimo. Nga ikaw ra usa. Uy. Ngano kung di? Lucky ko tay. Palaki-laki kay naman sa tubangan sa tatay. Kaya mo day. Nanga mo tilonip? Iyo mo na, ha? Di pa guys ako tubangan, mag-away kay mo sa si nanay niyang kuyugon. Para kay Di Lizol mo tilas makadoon. tinuod. Kamo ay mo sige lalis, ha? Magunaon naman. Ilom na lagi, bayo. Gusto mo magtilag usab sa latigos kabaw, ha? Ala, Flor, lan. Panak ka mo sa taas, tabang ito sa inyong inahan. Tabang ito. Tabang ito dito. Lako na, Flor. Asa mo ka? Dili, lingkod diha. Ano yun, toy? Lingkod diha. Ikaw, laki mang yung kaha ka, be. Ayaw, pag-ya. Wa lagi. Lagi. Uy, daghan na ba kinanaway, ha? Nga kuno ko, bayot kuno ka. Ha? Wala ba may kaliwat ka bayot, ha? Mga bugo man na nanaway na ko tay. Mga bugo. Mo, lagi ay pag binayot. Kaya nung way bugo. Usban na imong linhukan ay pag binabay. Nabay ko taon. Binabay ko. Ila ra to. Kunaon, tabitaw. Sunod si Mana, ikaw may paduruho na ko itong luna nga akong tamnanan og batong og munggos, ha? Kunaon to, laki ba jud ka? Padaruhan ko ni mo tay. Oh, laki magaka. Ha? Init kay na. Init kayo na. Ilagay mo na mubiya din eh, Dilay. Tungod kay, nabalaka kay ko nga, makakita niya gubot siyang paring. Mas may magyud ng imong kuyugan eh. Kay baw ka naluib yung kuha ng ma'am. Nugdagan kay problema. Tungod bang guna day, kay gisalikuay man siya sa pikas, sa kaliwat na pikas, lani Sibyo. Nya, gipanghimaraot pa yun. Mo na hinungdan diha.
Kalibog yun si Sir Marlon. Kalibang manunta siya nga. Kadugo sila ni ma'am. Pero maibong ko. Anong iya mo yun ang dauton? Di niya ilon. Ang kahatkog day, mo'y nagsugo ana. Kanas Marlon, nahadlok na nga makabahin si paring sa kabilin sa mga birniho. Oo, gyud. Una, hakog man. Kaya kini. Ha? Dito napita. Kini. Kaning kayutaan din eh. Kana, labangan ang walog diya. Kato dito, sa unahan. Makita ni mo itong tuwas layo, katong manggahan dito. Tanan. May labot siyang paring ana. Misulti bitaw si Ma'am Amparo na ko ana noy. Pero bisag usa ka dupa wa gyud siya mangilabot ana, wa siya mangayo. Biliba bitaw na kong ma'am no. Di ko siya hakog. Wa mo gyud interes si ang paring nga makatag-iya bisag usa na lang ka dupa ning yutaan dinhi. Pero noy buong nga bitaw noy. Nagisulti si Ma'am Amparo na ko nga. Di siya gusto nga adto ni Sir Marlon ang kanding. Tinuod na day. Pero mahimo gyud kuno nga iyang pakamatyan may tungod lang sa kanding. Mao bitaw day. Nga di gid una ko mo pauli. Ako ang bantayan si paring dinhi. Uyon man ko ba nga dinilahatagan og katungod si Amparo nining kabtangan ni tanang kayutaan dinhi. Basta kanang kanding may katungod gi si paring ana. Mao na ron. Dako jud ko naggubot noy. Kung kisay makakita ng kandinga. Ampo lantas Ginoo day. Nga way daw ta may tabo. Basta nga atong gusto nga kalinaw gyud. Kalinaw. Way daw ta may tabo.